Kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Hinumdumi ang imong kaluoy o Ginoo, o ang imong kayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo o Ginoo. Kanimo o Ginoo gibayaw ko ang akong kalag. Upaya ang mga gagool sa akong kasing-kasing, o palingkawas ako sa akong mga kasakit. Tapusa ang akong kayugot o ang akong pagantos, o wagtanga ang tanan kong mga sala. Ampingi ang akong kinabuhi o luwas sa ako, ayaw itugot nga kaulawan ako, kay nagadangog man ako kanimo. Mag-amping unta ka na ako ang kabuutan o katarong, kay nagapaabot man ako kanimo o Ginoo. Kanimo o Ginoo ibayaw ko ang akong kalag. Paliog manindog ang tanan pagsanto sa balaan ng Diyos. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios, og salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Og moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili konta kamo sultihan niini. Og kung natuan ako dito og makaandam ng dapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisan asa ako adto usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kon asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili mo agi kanako. Mga igsuon ang ebanghelyo sa ato Ginoo. Laan nakaparintihan o mga kaslinganan ni Benjamin na minhalin na sa kalibutan. Kitang tanan karon nagkahiusa aron nga mo duyog sa ilang kasub-anan o karong pag-agi karon dinhi sa pag-unong sa pagduyog sa ilang kasub-anan kay kita man nakiambit sa ilang kagul-anan o kabalaka. Dili gayud nato pwede nga dili ta mabalaka o maguol kung kita mamatayan. Mamanaka siya nga ng natural nga kanang sentimiento nga atong mapati sa atong kasing-kasing kung kita mamatayan, no? Labi na gayud kung ang mamatay kanang duol sa atong dughan, sakop sa atong banay o kanang atong suod nga higala, dili gayud pwede nga dili ta maguol o mabalaka. Maguol gayud kita o mabalaka o negatibo kaayo ang atong mga sentimiento. Dili man na nato siya mapangutana ka ng natural na siya ng panghitabo kay kita nga mga Pilipino anang atong gilantaw ang kamatayon isip usa ka katapusan. Anang kung mamatay na siya wala na atong mapaabot. Dili na nato siya makita, inubong nato siya, dili na nato madawong yang tingog, minauntan niya o daghan pa nga mga hinungdan. Unya musabot hinuon ang kabalaka o kagul-anan sa atong kasing-kasing kay ang atong ipaghuna-huna mga negatibo man o kay mauman sad lagi ang gitudlo kanato sa atong kultura nga mga Pinoy kanang usa ka katapusan mag-uol gayud kita. Pero ato pod nga lang taon kung unsa man ang gisulti sa ato sa simbahan, kung unsa man iyang gitudlo kanato mahitungod sa kamatayon. Kung ang kalibutan naglantaw sa usa ka kamatayon nga usa ka katapusan, sukwahi ka na sa pagpanlantaw sa simbahan. Ang simbahan, ang atong simbahan naglantaw sa usa ka kamatayon, isip usa ka sinugdanan. Dili siya usa ka katapusan, kundi usa ka sinugdanan. Sinugdanan first of all sa iyang kalag, labi sa kalag ni Benjamin nga mupanaw gikan dinhi sa kalibutan paingon ngadto sa laing kalibutan. Sinugdanan sa iyang kalag nga iyang makita ang iyang mga kauban nga mga kalag.
kita nga mga buhi naman tay kalag, pero atong kalag kanang gipiso pa sa atong lawas. Busa kita dili ta makakita sa kalag kay kanang dili pa ta kalag. Ang kalag ra makikita sa iyang mga kauban nga mga kalag. So first time ni Binhamin nga makita ang iyang mga kauban nga mga kalag. Kaya first time po sa iyang kalag nga muatubang ngadto sa labaw nga makagagaho ang atong kalag gikan man sa Dios o dito sa Dios mubalik kini gikan kita sa Dios kay kauban man ta sa plano sa Dios kanang gitawag kang salvific plan of God. We are included in that plan kay kung wala pa tag na hisakop sa plano sa Ginoo dili unta kita mahimugso dinhi sa kalibutan. Kaya kita man plano sa sa plano sa Dios, busa nahimugso kita din sa kalibutan o din sa kalibutan, nakita nato ang uban pa nga mga binuhat, mga mapako, mga mahanya. Kita igo ra man sa pagdaig o pagpasalamat sa Dios. Pero ang kamatuoran mao nga gikan kita sa Dios o didto usab kita mo balik. Kining atong kalag, kining atong isuon nga si Benjamin, no, mupanaw siya aron atubangon ang tinugdan sa iyang kalag na mao ang Dios. Mao man ang itawag nga the final destination of the soul is no other than God. Kay dito man siya gikan, dito usab siya mubalik. So di ba kanang usa ka positibo na pagpanlantaw sa simbahan nga ang kamatayon dili usa ka negatibo kundi positibo nga mo panaw ang kalag balik ngadto sa tinugdan nga mao ang Dios. Busa bitaw ang Latin na pinulungan sa kamatayon at ingon nga kanang Dies Natalis, kanang ingon pa sa kanang Bisaya kanang adlaw sa pagkahimugso sa kalag. Kay kanang Natalis ng di ba maganda tag Happy Natal Day, Natalis. Hindi ka sa Latin na siya Natalis na kanang Dies adlaw sa pagkahimugso sa kalag dito sa langit. Mumana ang kamatayon usa pa niga positibo kay mo atubang siya sa labaw nga makagagahom. Ang labaw nga makagagahom ato nailhan nga usa ka Dios nga manggiluluyon mahigugmaon og siya pinaagi sa kaluoy sa Dios ang ato sa paglaom dinhi sa kalibutan nga siya pasudlon ngadto sa ginharian sa Dios og siya makatagamtam sa tanan nga makasadya og kalipay didto sa langit nga diin iya na makita ang Diyos na iyang magbubuhat. So dito siya mahimugso, no? Sa langit. Kita sa atong kultura atong sa ulog pag-ayo ang kanang paghimugso dinhi sa kalibutan. Nasukuhay ko dito sa langit. Ang kita ang atong kamatayon, ang kasaulugan sa atong kamatayon kanang dili nato usay kanang madumduman. Dili na kita maghatag og dako nga kasaulugan kay lagi nababagan man sa atong pangunahuna nga usa ka katapusan. Pero kanang mga santos galing nga ato sa ulog, Santa Rita, May 22 sa panagyan mga santos, kanang May 22 sa Santa Rita, dili man na siya adlaw sa pagkatao ni Santa Rita din sa kalibutan, kundi muna ang adlaw nga siya namatay din sa kalibutan. Di sa ulog sa simbahan ang kamatayon kay mo man kana ang pagkahimugso pod sa kalag dito sa langit. So kita nga buhi pa naamantay obligasyon pod alang sa mga nag-una ka nato labi na gayud si Benjamin aron kadtong atong mga pangistoryahan mahitabo kadto kung kita din sa kalibutan mo buhat sa atong responsibilidad. Ang responsibilidad nato mao nga iampo nato kanunay kini si Benjamin ug uban pa nga mga tao nga doon sa atong dughan nga miuna na kanato ngadto sa lahing kalibutan atong ipamisang ilang kalag atong iampo ang ilang kalag ay pinaagi lamang niini ang Ginoo malukmay mahimuot o sa iyang pagkahimot sa atong gihimo din sa kalibutan kay naghampo ta kaniya ug alang kang Benjamin siya magpakita sa iyang kaluoy o iyang dawaton ang kalag ni Benjamin dito sa iyang gingharian. Ang atong mga pag-ampo maoray bugtong butang nga kaya nato nga ihatag kaniya ug wala nilain pa. Dili man ta makahatag og kanang pagigugma kay wala naman siya dili ta makahatag og kanang mga bahandi nga wala dili naman siya magpulos ni ini
ang iyang ikinahanglan ikan kanato ug bauro say butang nga kaya natong ihatag kaniya kini ato mga pag-ampo. So dili lang karon kay ato sa gimisahan nag-ampo ta o ato sa ilubong nagpamisa ta nag-ampo ta. Kung dili sa kadahigan nga kita mag-ampo magsimba, dili nato hikalimtan nga atong iapil pod siya sa iyang panaw ang iyang kalag aron nga ang iyang kalag no makatagan og kahupayan o pasayloan ang mga sala ang iyang nabuhat batok sa Dios o batok sa iyang sinutaw o siya pasudlon sa Dios ngadto sa iyang ginharian. Palihog manindog. Ito nga imong anak nihatag ka na mong ining sakramento sa iyang lawas o dugo. Itugot nga maluyon nga pinaagi niini ang among igsuon nga si Benjamin. Makaambit unta sa bangkite nga walay katapusan ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ubang pagtuo kang sa Kristo ilubong ta sa tumang pagtangod ang lawas sa igsuon nga si Benjamin. Uban sa iyang kauhanong kahuyag o kakulang sa kahimpitan. Uban sa pagsalig mag-ampo kita sa Dios ang maghahatag og kinabuhi sa tanang mga butang. Aron iya untang banhaw kining patayng lawas ngadto sa kahimpit o sa katulimban sa mga hasantos. Magbaluluyon unta ang Dios diya sa paghukom kang Benjamin o pasayon unta ang tanan niya mga sala. Dadang unta sa ni Kristo ang maayong magbalantay ngadto sa matuod natong puloy-anan diin magpuyo siyang malinawon uban sa Dios nga atong amahan. Tipon sa tanang mga santos o katabangan sa hari nga wala katapusan magmalipay unta siya hangtod sa kahangturan. Amen. Mo tabangi siya, mga anghel sa Ginoo sugatan ninyo siya. Hinaunta nga si Kristo nga mitawag kanimo mohipos kanimo ngadto sa iyang bukton. Hinaunta nga ang mga anghel mo dala kanimo ngadto sa piliran ni Abraham. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo ang imong kahayag mo dala kaniya hangtod sa kahangturan. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among itukyan ang among igsuon aron mabanhaw unta sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among pag-ampo aron abdihan unta ang mga gangkaan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghinusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus ang magatigom kaming tanan uban sa Ginoo sa mga igsuon nga si Benjamin hangtod sa kahangturan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo ang iyang kalag ug ang kalag sa tanan nga matay tungod sa kaluoy sa Dios mo pahulay unta sa dayon. Amen. Tultulan ka unta sa mga anghel ngadto sa paraiso. Sugaton kaunta sa mga martir ug dadon ngadto sa syudad nga balaan ang bag-o ug tunghang Jerusalem. Sa kalinaw dadon ta ang lawas ni Benjamin sa iyang pahulayan aron pagpaabot sa kabanhawan. Amen.
ang Ginoo maanahan kaninyo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagagakop sa kanan, Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ato nang nahalad ang Santos Kamisa, lakat kamo ug dad-am ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Para sa mamubo lang pagbuhaton, pagtamod sa atong isuon agaw binamen sa pagbiyan niya din sa kalibutan. Kay ingon pa sa Ginoo, ang atong kinabuhi din sa kalibutan para kaniya, ug ang atong pagkamatay para usab kaniya. Usa ang tanan atong pasalamatan ng Dios nga makagurahon paghatag kanato sa kinabuhi nga diin kita aniya pakaron ng kalibutan. Aging pagpasalamat in behalf sa pamilya ni Agaw Benamen Balaba Leosas pag-ayatan kini sa iyang anak si ML. Amen. Salamat po sa Ginoo sa gihatag na asa sa kinabuhi sa akong papa. 17 long years na amo siya nakauban. Share good memories with him. A good father and a good provider sa amo ang pamilya. And the rest po sa iyang mga close to community. Behalf sa amo pamilya, Dagundo Liausas, lahok ako pasalamat kaninyong tanan sa ako mga paryente sa side ni Papa, sila ni Brenda. Ano din na ako matagsa-tagsa ang tanan. Tapos sa side po ni Mama, ako mga uyuan, iyaan, mga silingan, mga higala, o na ako na mga batch ni Papa nga ni Doyog sa among kasubanan. Since day one nga naapa si Papa sa hospital, salamat kayo sa inyong mga financial na tabang o kanyang mga prayers. Truly na-appreciate namin na inyong mga panamtawan. And salamat po sa atong choir and selector. Okay, Father Rodison Nuno. Salamat kay Father. Once again, salamat kaayo sa inyong tanan. Usap-usap ka amubo lang ang mensahe from Sister Rebecca Aparte Luquias. Sister. Tanan, ako gipasulti kay sukat si Benog sinate na ninyo na kuyo pa kinamo pinangga na mo si Ben nga sakop sa mga pamilya kay bisan sa kuyo pa si ako muna na Emilia malapitan nga yan kauban na mo dyan sa pamilya siya kay si kaso kung masakit atong tigulang ningon na rin siya nga ipang-hospital na kananati kanina si kaso sa tanan mo siya nga kinang subukan kami kaayo nga nakausiapan. Ako saksi nga siya malinawon ko tao nga kamera o word ili magkatid ko siya istorya. Pero kante siya ba, hindi nato nga dako kay common sense ba nga na ayaw mo dahil makita sa uban pero siya nakikita sa iyang sagwan. Usa sa ka pray sa tanawang kaniadto si Ben pero 26 kapin katuig kato nagtrabaho sa bangko nag-apply pa hindi ko malao siya pa inuyana. Ako laging tangulan kay sayo po siya na wheelchair pero bisan pa sa wheelchair pa niya mag-drive pa dito tagal ba yung nabuhat ba nakutong siya yung mahimo kung siya yung mahimo sa pamilya. So pasalamatan sa ko si Pin inun siya nga makaabot ako sa 60 anyos manang na nag-ihaw siya bakat, pasalamat. Pero bonus na nitagaan siya o
more 10 years, kay karong 17 naman sa karong August, 18 niya man birthday, kasi 10 so pasalamatan siya sa taas na kinabuhi kaya sa Ginoo. Sa dagan sa amigo nga yung mga quiet person so din pero dagan kay sa mga amigo kana. Pero ako nga pasalamatan kay it is a life to live well. Gayon niya pagtuyo ang kung saan naa sa iya pagpatabang sa uban na may ganin nila ados ide kay wala na ko ning hatag nagpiliti kanang yana ba na gidagmay na butang na kanunay siya na always giving those people who are in need silently, nobody will know. Mura na nga salamat sa kinabuhi nga gigasa sa Ginoo kaniya 70 anyos na iyang gipuy-an og maayos. Salamat kanyang tanan na nakiguyog kanamo tungod kay ang wala mahibalo kini silang nati akong first cousin kani siya ang iyang mama akong mama igsuon pero pag anak sa iyang mama twins duha sila gidala sila diri sa Balingasad dito sa Kampapatikyo nga lukya si Gigit nga iyang twin og diri sa amo si Nanay Emilia mao'y nagpadako sa iya so mo na ang background nga mga barag himo na mo siya manghod sa amo ni Juanes Soning kay suon man ako si Soning nga Ladira Mrs. Ladira so mura ingana ang panahimo na mura ako giisip sila nga mga manghod. So, salamat kayo sa inyong pag-anhi. Daghan kayo nag-ampo, nagdala sa ilang natabang kanawa dianing mga ngangaging simana. Paglabas sa tanan inyong pagtampo sa Santos ng Misa. Salamat kayo, Father Rodi, kay nag-uol mami kay basta Lunes, kanang day off sa mga pare, bro. Salamat kay Mas Father Rodi, nga taga-dinhi, Iswerte sa siya na ni Soning, si Zadira na yung kapat si Jerican, taga din man si Father. So, salamat kay Father Rodi. Prepare na yan yung mga igsoon ni ako natin. Ipastar lang pa tayo. Kung sundan tayo, sunod lang yung mga kapikas ni si Gaududoy, mga anak ni Gaududoy, anak nila Juliet, palihog. Doon na ta. Mga anak sa mga igsuon ni Agaw Pinamin. Nadia, palihog pa, nagdoon ka. Yausas. Anan Yausas, palihog, Gaududoy, Yagas. Okay, basta pa kayo palihog. Yausas, anan, palihog. Apa mo, Kunjun, Neneng, Winnie.
Nakapay mga igsuon sa Balaba, sa mga paryente sa Balaba side ni Gao Benjamin, pareho. Nakapaliha. Balaba, na side. Mother side ni Benjamin, nakaba. Diretso na tadayon sa mga igsuon ni Gao Napi sa Dagundon, na side. Pareho. Mga igsuon sa uban na inyong mga kapikas, mga anak, pwede na ang sa Dagundon ng mga pamilya, pareho. Mga anak nila sa igsuon ni Gao Napi. Mga anak sa Dagundon side, pareho. Sunod layon ang aparte na pamilya, na cousins ni Gao Napi. Sa aparte, Luquias, mga Pabualan, alin na mo, aparte, Luquias, family, mga Pabualan. Hello. Ilas ka po tayo mga bata sa tumangan. Ako din. Bats ni Gao Benjamin, pareho. Muli niyang bats sa St. Rita's Parish. Bats 1972. Bats 1972. Umangani sila ng building. Ato dahil yung ang pamilya Pahis Balaba. Pahis Balaba, pareho. Pahis Balaba. Dahil preparar ang kamingin na mga kapagyentihan, iban sa kamingin, kumanan.
po namin. Yang yun ang ikan sa imong og sisigo. Naman niya atong yang yun sa. So maglinya na ka palihog mga atong mga kaigsuonan. One line lang ka aron diretso na dayon tuyok. Oh, sige na. Ternats, sa pailain ng kanta na imong gusto na kanta na kuno nilang Umay Papa sa inyo na Brad Wing, pagpamili ng ang mulaslok mo ibalik lang ang Umay Papa pamili na sa pamili ha palihog.
lang yung live stream. Thank you very much, Lord, and God bless.